Boss Agal in the house, yo, I'm back again. Mamuot ko na yung intro eh. Wa matay, wa may lain god. Kanin lang sa, no, busy yung Boss Agal, grabe ha. Why tayo mag-upload ba o nga ano ni? Dagatag trabaho, ikapoy na kong pangitang kwarta. Kayo na lang taon-taon eh, kay saan taman nga ni man yung life yun, di man pwede magsigitag luya-luya diha. So karon guys, nata Shopper Smart diha. Siyempre, automatic na, snack na direct palabok. Si nanay diha na nampong pa, nay! So karon nata sa second floor nila, gihagdan na nato kay o may escalator diha. So makita nyo diha, daghag noog. Dahag noog na, grabihan nooga. Pero barato rin lang mga kuana products dire. So ano, Christmas na po. Napatay friend diha nga hi ko no. Hi sa tong vlog, syempre nga na friendly biya ta. Sa ikatulong nga doorstep daw. Ikatulong floor diha. Mo na po nilang display diha. Daghag mga toys yan na po yung mga maskara diha unsa pa ni tawag na. Basta kay daghag noog. Bitaw guys, halos tanan sa shoppers na yung mapalit dire, barato ray lang mga product dire. So karon di man na mao atong giadto. Atong giadto diha ilang famous nga pansit palabok. So sa tanang makaila dire, matik gina pansit palabok ginario sa mga tao dire kay lami man og ilang dinuguan. So karon mo na ilang mga menu diha na po sila mga sudan. Sudan po ni lami po pero magkaon tag pansit palabok kay mo man atong giari. Pansit palabok na. So, ang pansit palabok na gunay Chinese bread nga pares mo man sikat nila Chinese bread. Dara mo na atong order. Mo na ni napay blue lemonade. Ato nagasto diha ore 100. Mo nang lami jud kayo. Yung Boss Agalo tiam-tiam na. O ibutangan nato nag lemon lime para ikaraw na mura siyag pansit pa nga nay palabok. Usay tawag ala oy basta kay mo na na. So, dara ang Chinese bird, ibutangan nagpansit palabok, nga naman ang kombinasyon. Sa tanang wa pa makakaon dani og pansit palabok sa Shoppers, ari-ari dun ke sikat dun yung pansit palabok diri sa Shoppers Smart. Lami as Boss Agal way pagampo. Dito ra maglamoy. Hoy, gampo ta diha ato rang gikat diha kay wa maapil sa kanang video. Pero siyempre, ditso na ta kaon ta ditso, ha? Muna atong ganahan, mukaon-kaon man ni. Lami jud lang pasit palabok, guys. Nay pagkaslom tungod sa lemon. Normal lang siguro na. Hastang lami agya. Ikaw ni mo lasa na lang marihilo bitaw lang sauce. Grabe lami lagi kay kamo ni bahala. Ato na ninyo na kanan ninyo na. Karon gitilok ni Boss Agal kasi syempre sayang baya tag 45 man siguro ang takos diha basta kay lami gyud na. So iya ginagihayom diha kay syempre nga na man na para sulit imong pagkaon pasit palabok diha bisan gamay bitin na importante diha imo nang gihurot. So karon si Boss Agal ni order ng lemon sa tawagan ni blue lemonade. Grabe kaslom, ha? Grabe kaslom. Pero ma-feel kaya po na pagka-lemonade. Kilami man. Organic. Dude, panic. It's organic. So, ato lang gihurot diha, atong gihurot na. As in, guys, murag lami. Jud bitaw kaning kuan. Karon po ko tilaw na yung blue lemonade nila nga. Sa kadaghan, ang gitilaw blue lemonade mo na murag aslom, jud. So, karon, yadto na ta. Yung Boss Agal dangha. Gibili niya cellphone. Hoy, balik ka na diha. Maura to.